Guys, welcome back to our YouTube channel. Happy New Year everyone. No, magluto taron og shrimp nga gibutang butter o garlic. Dali ra kani guys. Let's start first atayo nang lutoon sa mantika kadiyot ang shrimp. Dayon. Init na ato mantika, add na to kadiyot. Ato lang ni pakalitan guys. Happy New Year niyo tanan. Amping mo sa pagpabuto ha. Gawas mo pabuto ha. Ayan sa salt. Ada na to gamay kuan. Salt. Kadiyot na kayo ni guys. Kayon. Daghang salamat no. 3,000 subscriber na kita ninyo. Ako lang pakalitan siya. After atong gisalon sa butter o garlic. Nawala ninyo ang description sa ingredients no. Recipe, ingredients lagi. Nipuha na din atong shrimp. Mukbang na tagpasayan, pwede na tayo mukbang. Andam din na mo para New Year. No? Magluto po mi og squid. Magsugba mig na pa nga. Napod may lechon. Yan ano, pakita mo lechon. Kani okay na balik na to dire sa iyang gibutangan. Then kisal na ta. So add ko gamay mantika. Gamay lang para dili masunog ang atong butter ba. Add ko ang tunga sa butter cup kung saan ni pili ni miligram eh. 200 gram ang tunga. Ada na lang dayo na to ang garlic no. Garlic. Daog na. Dali ra kanya maluto ang kuan. Pasayan no. Mahal kay pasayan ron kay New Year man. Padung 450 diri sa amo sa Lapu-Lapu. Inyo, pila nyo ha. Comment down below kung pila nyo ha. Shrimp diha. So, update po sa Bombay guys. Abot ang 600 ang kilo siguro. So, kana melted na to ang kuhan. I-add na to diri ang sayan. Dali ragid kain eh. Yeah. Atong timplahan, ground pepper. No. Girl. Nasayop guys, kaya diri ko naka-apply sa dako. Pero lami mo na. Hak. Daghan. Madabi. Kuya Arnel. Uy. Shout out kay Arnel. At pag asin na to guys. Yeah. Tagulo na to gamay garlic powder. Garlic powder guys. Add the garlic powder ha. Maka-add ni siya flavor sa mo. Optional nga ingredients. Paprika. Papuwa ba? Paprika powder. Luto na din eh. Lami na kaayo. Shout out Shane, yung paborito. Luto na dayon eh. Kinana ra. 5 minutes ra siguro guys. Luto og shrimp. Luto na ni siya. Kato na ning haonon. Menu number 1, shrimp. Luto na. Atong isunod ang manok. Piniritong fried chicken, no? So guys, next nating lulutuin is manok. Maggagawa tayo ng fried chicken, no? Magluto tayo fried chicken. Gimarinate din ako ganina og patis kanang fish sauce, garlic powder og ground pepper, no? So maghimo ko diri og iyang feeding, no? Nang crispy fry akong gigamit. Crispy fry, baka naman. Siguro na ako cornstarch. All-purpose flour. Tunga-tunga lang, no?
tunga lang sa cornstarch, tunga pod sa all-purpose flour kana. Add ko gamay garlic powder, ha. So syempre ground pepper at tagamay. Kung sa to akong gibutang sa marinate kanina, itong i-address sa iyahang kuan dry chorba. Then mix na to. Well, nagkuan tani ato nang ipainit tong kaha day no. Kaog. Mix na. And then atong kaha init na at taog mantika. I-deep fry na to guys. Hitag daghang mantika ni no. Mga 5 cups siguro. So guys, init na atong mantika. So mag-start na taog perito. First atong ibutang diri sa kuan ato ang flour mix no. Itong sarap itong ikuan. Coat na to siya no. Make sure i-coat. Then ikuan. Then itong itlog. Sunan rin itlog bro. Ganahan ko magbutang itlog na. Then after itak-tak, ibalik na to, balik diri sa flour, no, mixture. Yeah. Iksis tak-tak guys. Then dito na to sa kaha. Nahon na to tanan ang drumstick. Pareha sa gidakon. So mani siya paa atong giuna. Pirituhon lang ni nako tanan, dayon daog na dayon. Ipirituhon na to each side mga 5 to 7 minutes na magdepende ni sa inyong manok. Ini ko dako man siya nga paa niya. Puro pa jud ni siya tuo guys. Tuo nga paa sa manok no. So 7 siguro na maximum niya nga kuan luto no. Medium heat lang guys, medium heat. Ay palabay pa kusog kayo kay na sunog po na. So guys, after 7 minutes na golden brown na itong manok. Lutong-luto na ni guys. Tanawa. Kita yung likot. Anak butang guys sa itong tray. Menu number 2 guys. Fried chicken. Luto na. Ready na ni para New Year. Usa ka kilo ni guys. So guys, menu number 3 na to is tuna panga. Tinugba no. Kusang ihatod ni Ador. Nasa sa gawas. Agay. Sana si Ador, siya ang nagsugba. The tuna girl. Pahira na to gamay. Butter, oh. Magbayad sa ako. Butter, ay ito bahit lang na. Butter, oh na. Para makumot siya. Tuna panga. Tako kay guys. Palit na mo dito sa merkado. Amo aning menu number 3. Grilled panga para panihapon unya. Kami kani. Guys, so gibali na namo ang tuna. Flip na mo guys. Wow. Yummy. Bahiri. Siga. Kura, luto na ato ang tuna panga. Kura. Tuna panga, menu number 3. Menu number 3 na to guys, oh, tuna panga. Bukal-bukal. Yummy. Bukal pang butter, oh. So guys, menu number 4 na to guys. Spaghetti, pababa o pataas. So natay pandiri tubig, isagulan ni Ador og oil and salt no para sa atong pasta. So guys, gibutang na ni Ador dire ang kuano atong pasta. Wala ko kabantay, wala na video hepek butang. Imura ning ikuan until kanang humok siya. Daog na dayon. So luto na to ang pasta. Drain lang na to guys. Sunod, mag-prepare na to sa iyang sauce. So guys, magsugod na tagisal. So nag-add lang taog mantika, no? Gamay, mga 2 to 3 tablespoon. So add na to ang garlic.
Medium heat lang guys ha, para dili masunog ang garlic nato, no? Dayon, isunod na dayon nato ang onion, no? Gisal-gisa lang. Ito lang lutoon ang garlic o ang onion. Na. So add na to ang atong pork, no, nga gipagaling na mo dito sa merkado, na sagulan man o karot, kapoy kay kuha. Ay daghan kay na ganina, nagi na habiling gamay. So butangan na to o ground pepper. Sagulan po garlic powder. Taog. Kusga na din niyang kayo. Shout out yung team na ngayon sa Canada si Susas. Hello, Tiguan! Shout out ninyo guys. Nani sila YouTube channel guys. I-subscribe ninyo ako ibutang sa screen. Happy New Year ninyo diha no. Happy New Year, Team Ate Canada. Ate Aning, Kuya Arwin. Sa mga baguhan dyan, sa bago pa sa channel natin guys, i-click yung subscribe button below guys and bell notification para ma-notify ka kapag meron tayong mga bagong video like this, no? Happy New Year sa ating lahat and road to 4,000 subscribers na tayo. Daghang kayong salamat ninyo. So hapit na guys, no? After 5 minutes muna na ang itsura sa ato ang giniling. So guys, butangan na to fish sauce, no? Gamay lang pang aroma. Sweeten eh. So guys, add na to ang ato ang sauce, no? Ito ketchup naman. So mag-add po gamay si Ador of ketchup, guys. May lang. Gamay lang kay gamay ra ang sauce. Simon ka itong pastalad. So, ano na itong sauce? Dali ra kayo maglutog spaghetti, guys. Tanawon ra nimo siya lisod. Pero inigluto dali ra kayo, pila na to ka steps. I-separate lang namo ang sauce, guys, kay sa katong mukaon, siya lang mubutang siyang sauce. Pumuta ay. So very yum. Oh my God. Very yum. Ground pepper. Gamay lang. Gamay lang. Okay. Ito na yung pabukalon gamay guys. Kahuman. Mana? Ay, shoutout din nato si Kuan. Si Donaldo. Hi Donaldo. No, sa US of A, sa Kuan. Islat. Ilang lugar kay sa kana sa naganila? Sa Tampa, Florida. Florida, no? Ni Kuan Pislat. Ngagsong Ador. Paborito na ni ating. Hello te. Hapit na. Counting the days. See you soon. See you soon. Mag-food trip ta dire sa Pilipinas. Donaldo, I hope you can join us. Okay na ni siya guys. Kitilawan na po ni Ador. Sakto na. Kanang sauce na sa spaghetti glami. So meaning daog na. So humana ato ang upat nga menu, no? Sa ato ang New Year, sa New Year na to celebration. Hopefully okay na tatanan guys. Hope 2023 padayon gihapon ta sa atong ginabuhat, no? Base nakita mo daghang mukbang sa 2023 kay upload na ko mukbang sa video pa sa YouTube kay daghan magimutan na maabot mag 2,000. Oh. Okay guys, ato na ning i-set aside, ato nang i-off ang kayo. Tara atong sauce guys, no? Yummy. Yummy, very Italiani. Yummy. So, mara itong squid guys. Ato ang menu number 5. Ato sa gulan o garlic powder. O ground pepper. Maura ito yung butangan ni. Lami na ni kayo. Marinate to kadiyot. Dayon asin gamay. Daog na. Mix lang na to. Kay I-coat na ni mo? i-coat ni na to. Coat pa ni na to harina guys of flour, flour of cornstarch. Marinate lang sa nato ni mga 30 minutes siguro. Pwede
Tubig ka rin. Pwede na. Mora. Ana ala niya, peritohon na tayo ni nato. Daog na. Oh guys, butangan sa din natong itlog. Itlog. Sa lang ka buok, daog na na. Para magpilit gid pagayo ang harina ba. Kumot-kumot tala na, limpyo ta gamot ha. Pinalit na ako sa Metro guys, 380, 500 grams. Kanang frozen ni siya kaya ang presyo karon sa squid dire perting mahala. Check ko ganina dito sa merkado, 600 kapin ang kilo. 800. Oh, 800, 600 oy. 800. Uy. Oh, 800 ay. So, dito ko Super Metro ganina, dire sa Lapu-Lapu kita ko frozen. Kaya akong plano ganina ta ko ano ta fish fillet niya. Ngilingig ng fish fillet. At kanina lang kuan squid kay katry mi ani pag birthday ni Hailey dani Kuya Arnel. Lami man. Shout out Kuya Arnel, Happy New Year diha. So, sit aside lang na nato for 30 minutes then pwede na nato iperito. So guys, magluto na ta sa ato ang ika-5 which is calamares, no? So ata og mantika init naman eh. Kalimang will be the last. Kalima last na to nga menu, no? Na, painito lang na nato ato ang mantika. So nalatay squid diri guys, katong gi-marinate nako ganina, gi-timpla nako ganina. Unya napog koy flour mix diri na og cornstarch ni sagulan nako og ground garlic og kuan ground pepper, no? Kanara very simple. Na ikot ra nato siya diha. Mix lang nato. Daog. At tagamay salt guys. Pinch lang. Magsugod na taog pirito sa ato ang kaning squid, no? So parehas process sa manok ganina tong adre to lang naghanon. Na coat lang nato siya. Na coat, make sure na coat tanan ha. Na daog. Then prito. Prito na yun ta. Tak-tak na to ang excess. Pakita ilikot. Duli gamay be na. Init na kayo na itong kayo. Mas mayo init para dili bubuwag ang kuan. Bubuwag ang flour. Mupilit siya ba. Na. Golden brown na to guys. Awa, wala ni buwag ang harina. Pilit siya basta init ang kayo. Ritoho lang ito mga 2 to 3 minutes. Daog na na eh. Golden brown na nato. Okay, mag-ready na po ito para another batch. Na, butang lang, dinaghan. Kumot-kumot. Second batch ni second batch. Bisagulan rin ako paprika guys. Napamang ko yung paprika ganina. Gamay. Wala na ako napakita sa camera. Na. Check na to. Oto na rin siya. Daray na. Satang butang sa 3 minutes ra. High heat. Oto na. Lami kayo na. So, ako lang yung tiwasog pirito tanan guys. Kaning second batch. Ari pakita na to nila. Kanila second batch na to. Atong ipirito balik hili. Ako lang yung tiwason tanan. Dayon. Na. Mag-ilis na ta kaya magkanta-kanta mi daron dere. Okay guys. Tiwason lang yung nakatanan. See you sa eating time. Menu number 6 guys. Luto na to calamari. Very crispy and yummy. Easy to make. Tilawan ako kay lami. Kaya na paborito ni nako. Happy New Year! Hello! Merry! Happy New Year! Merry Happy New Year. Merry New Year! So guys, eating time, mga on ta. Mag-praise ta ta. Before ta mga on, no? In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. That's the soul, Lord, the Savior, shall about to receive thy bounty through Christ Oh Lord, Amen. Amen. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you! Nakanta rin yun Happy guys! New Year! Happy New Year. Uy! Tatay o pa kami. Sukat o kung siya, palihog lang be, ani lang. Happy New Year. Namin to na pa nga guys. Oh.
Ha? Nice spaghetti. I want rice. Spaghetti. I want rice, not Sauce. spaghetti. You want rice and spaghetti? Yeah. Mm, But spaghetti I will Sudan. This, that, and this. Pero, Jamal things and that. Happy New Year ninyong tanan. Jamal. My More, name is more kaon-kaon sa 2023 ha. My name is... Jamal. Guy. Where's my Where's rice? Dara ang calamari. Hala, ka-cute akong paano. Yummy. Hala, ka-cute sa kong kutsara. Si Kuya, kaon na Kuya kay. Ikaw, ganda ba? Saan na? Kutsara na eh. Oh, you add na later din. Okay. Oh, di ba? Ang? Oh, hindi. Bless you. Ne, buwan sa puti. Hey, Ano ba? Calamari size. Pasahin mo plato lang. Mine? Oh, kaya para iyan na sa imong sauce. Kuya do. Wait. Mia. Na. Yeah. Katuwa ko isa. Sige. May alas na taro na eh. Kana sa. Luto ba? Pero ba ne? Kana sa. Kanan pa ne? Kana sa. Mix. Sa. Mix. Manok. Ilawan tayo tanan. I like shrimp. Spaghetti mo, Day? Ate Shane, sorry, di ka kakaon ano. Kau sa atin Shane. Kasa. Patubak. Kanimo? Mr. Shane. Hello, Hele. From my charger and yours. Asa pa? Kaniya, paagor ne? Ali, pa. Namin spaghetti dire, calamari. Sila ba? Namin tuna panga, namin fried chicken. Fresh shrimp, no? Napatay cake. Gibake ni Ador. Ay wine, ay mga prutas. Coke. Coke ni Hili o pangkatong bugas nga pang prosperity kuno na ninyong Ador. Nakuha na niya, nadana niya sa iyang mga kalula-lulahan. Shout out Lola di ay. Sumabot na eh. Mama Bems di ay. My. Shout out Mama Bems. Imuha din yung bugas-bugas dari ha. Dari ay. Pero na kwarta, natag puro tag 1,000, wala po kabuok. Yan, 500, 20 kabuok. I-giveaway na nato guys, joke lang. Personal pa arap. Shrimp. We're wearing merch. Ang guys, nagsuot may og ang Merch. tatay upaw, t-shirt. Merchandise. Berjud wa kay bulingon. Tim-tim, kay gisuot na slate. Because she wants everyone to subscribe. Hingga hili ay. Mag-iti guys, oh. Shout out na mo among mga Big apple. subscriber tanan. Tapundok. Tatay Stephen. Sa katong nakadaog guys sa t-shirt oy. Wa pa ko ka-update. Nung gamay nga bo. Congrats ninyo tanan. Oh, kuan na. Ang mga recipe guys ang ibutang sa description sa boss. I-check lang ninyo. Shout out at Tita Joy nga naghimo sa iyang kuan karon. Tita Joy, walang Tito Joy. Ben, nagdagana ko kasi, Ben. Mama Ernst. ang mga tita. Ayan, sabi lang kasi. Happy New Year, guys. Mama Dads. Sa alin sa aba guys. Shout out mga kawan trabaho diyan no sa Maple. Happy New Year ninyo guys. Coba sabak kayo ka. Sabak ka sa alin. Uy, kalalaris. I'm gonna eat ice cream after. So Bye. guys, diyan lang takutob no. Happy New Year ninyo tanan. New Year. Babay po ko na yung si Ale. Ako lang i-translate guys. Babay na yung isulti. So daghang salamat sa pag-subscribe. Sunod tuig na pod. Ayaw mo ka. Sige guys, sunod tuig na pod guys. Please support our YouTube channel no. Gamay. Tatay Upaw sa road to 4,000 nata guys. Ingon si Ale. Thank you ko no. Ana siya. Sige guys, daghang salamat. Bye bye. Bye bye mo guys. Happy New Year.